Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 4. Pero sa dili pa kita magpadayon, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr., 93-year-old grandpa nga naminaw karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mark chapter 6 verses 1 to 4. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug mipauli sa iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Nianang adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikatuni kining tanan? Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, o giunsa man niya paghimog mga milagro? Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala mutahod kaniya ang mga tawo. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo ug mga banay. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Ang chapter 5 sa Book of Mark, mga kaigsuunan, pwede nato ning matawag nga faith chapter. Ang chapter 5, katong gitun-an nato ni adtong mga miaging mga semana. Nasaksihan nato ang tawo nga demoniak giyawaan, giayo sa atong Ginoo, nahimong magtutuog, nahimong magwawali. Nakita nato ang tawo nga ang babayi nga dunay talinugo sulod sa 12 ka tuig, pero iyang gihikap ang laylayan sa biste sa atong Ginoo ug na maayo siya. Nagtuog, nagsalig siya sa atong Ginoo. Ug nakita nato si Jairus, ang usa ka Romano nga opisyal nga misunod sa giingon ni Jesus nga ayaw kahadlok, tuo lamang. So ang chapter 5 mga kaigsuunan, faith chapter ang tawag niini. Pero baliktad ang chapter 6. Gumikan kay ang chapter 6 nga atong sugdan sa pagtuon ning takna sa kahaponon. Usa kini ka kapitulo sa unbelief, pagkadili matinuohon. Ang verse 6 mao ang nag-sum up niini, natingala kayo ang Dios sa ilang pagkawalay pagtuo. Ang giingon sa verse 1 mga kaigsunan, at some point si Jesus mibiya didto sa Capernaum nga mao ang headquarters niya sa iyang pagpangwali ug mibalik siya sa iyang hometown didto sa Nazareth. Ang giingon ni Mark, hometown kuno kadto ni Jesus Christ. Bisag si Jesus natawo dito sa Bethlehem, siya nagdako dito sa Nazareth. Mao nga ang usa sa mga titulo sa atong Ginoong Hesukristo, the Nazarene or ang Nazareno. Sa adlawng igpapahulay, naanad ang mga Hudiyo nga muadto didto sa pinakaduol nga sinaguga mga kaigsuunan. Tungod kay matapos natukod ang ikaduhang templo sa kapanahunan ni Ezra,
ang katong mga layo sa templo, nagtigom sila sa ilang mga balay-balay, katong mga naa sa gawas sa Jerusalem. Nga dili sila makaadto sa Jerusalem regularly. Muna nga nasugod ang gitawag og sinaguga, mga kaigsuunan. Sa Jerusalem Temple, ang tawag sa mga tawo ni adtong maong templo, balay sa pagampo, house of prayer. Apan sa gawas sa templo, ang mga tawo nagtigom sa mga sinaguga. Ug matod pa sa bersikulo 2, niini nga adlaw ng ipagpahulay, niini nga Sabbath, si Kristo misulod didto sa sinaguga ug nagsugod siya sa mga pagpanudlo. And every time na si Kristo mutudlo or muwali, ang mga tawo nahibulong gayod sa iyang mga pulong, mga kaigsuunan. Ug daghan kaayong mga baga nga mga panon sa katawhan ang gustong maminaw sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita nato kini sa niadtong mga naunang mga kapitulo. For example, Mark chapter 1 verse 21 to 22. Ang giingon diri, mga kaigsuunan, unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Pag-abot sa adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo, nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Ang giingon usab sa Mark chapter 2 verses 1 to 2. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug nadungog nga nahiuli na siya sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan, samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila. So nakita nato, bisag asa si Kristo nanudlo, ang mga tawo nahibulong gayod sa iyang pagtulunan. Baga kaayong mga katawhan ang gustong mamati sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang ilang pangutana, asa man gikan sa kaalam kining tawhana? Unsang matang sa kaalam ang gihatag kaniya? Ug asa gikan kining mga milagro nga gimugna sa iyang mga kamot? Now at first, ang mga tawo midawat sa atong Ginoong Hesukristo well. They received the Lord Jesus Christ well. After all, wala gayoy makalimod sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Walay makalimod, walay makadinigar sa awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Girecord kini ni Lucas sa Luke chapter 4 verse 22, mga kaigsuunan. Ang giingon diri, nakadayig silang tanan kaniya ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba anak man kini siya ni Jose? Pero ang ilang kaalam or kahibalo mahitungod kang Kristo. Nailhan nila si Kristo. Nailhan nila nga si Kristo anak ni Jose. Nailhan nila nga si Kristo panday. Pero ang ilang pagkaila kang Kristo, kababayan nila si Kristo, mauusab kadto ang nakapugong, mga kaigsuunan, nganong wala nila gidawat si Kristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas. Mao kini ang hometown sa atong Ginoo. Nakaila sila kang Kristo, familiar sila sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan. Nasayod sila nga si Kristo panday. Basin og nagpapanday gani sila kang Kristo kauban ni Jose sa una. Nailhan nila ang mga ginikana ni Kristo. Nakaila sila sa mga half-brothers and sisters ni Jesus Christ. Basin og pipila kanila, kadula ni Kristo ni atong bata pa sila. Mao nga didto sa atong teksto, Mark chapter 6 verse 3, ang giingon diri, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala mutahod kaniya ang mga tawo. You see, nailhan nila si Jesus, familiar sila kang Jesus, mao kadto ang nakababag nganong wala sila mutahod kang Jesus. They knew him. Ang teksto nato, nagsulti ka nato nga napandol sila kang Kristo. Wala sila mupasakop kang Kristo. Unsaon nila pagpasakop nga hometown boy? Kaila nila si Kristo, kadula gani siguro nila si Kristo. Nganong mupasakop man sila sa awtoridad sa ilang kababayan?
How could they bow to Jesus Christ nga nailhan kaayo? Kahibalo sila nga panday lang si Kristo. Ang common knowledge sa mga tawo ni adtong dapita mahitungod kang Kristo mao ang nakapaaghat kanila nga isalikway ang awtoridad ug pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gitawag nga familiarity with Christ mao ang nakapagahi sa ilang kasing-kasing ug mao ang nakapahimo kanilang dili matinuuhon mga kaigsuunan. Katong tuang kining expression sa English nga familiarity breeds contempt. Warning kini sa matag usa kanato. Kining familiar na kaayo sa usag-usa. Mao nga ning takna sa kahaponon, gusto natong ipasabot sa matag usa ang pagkadelikado sa kining gitawag og familiarity. Og duha ka anggulo ang atong tan-awon ning takna sa kahaponon mga kaigsuunan. First, gi-apply kini ni Jesus as a general contempt. Ang mga propeta matud pa ni Jesus gitamod o gitahod sa tanang mga dapit gawas sa ilang hometown. Mo kini ang giingon ni Kristo sa bersikulo 4, ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo ug mga kabanay. Ug ato kining i-apply sa mga leaders in general. For example, adunay usa ka tawo nga kaniadto palahubog. Kaniadto kusog kaayong mamalikas. Unya nahimong pastor. Unya moadto siya sa iyang barangay ug magwali. Mutamihid ang mga tawo. Gumikan kay kaila siya. Nailhan siya sa mga katawhan nga palahubog. Murag magduda sila or dili sila katuo nga ang Dios adunay gahom sa pagbag-o sa usa ka makasasala. Nakita kini ni Hesukristo munang dili ikatingala nga adunay mga pastor, adunay magwawali sa pulong sa Ginoo. Tinuod gayud nga gibag-o sa atong Ginoo, pero nagapangwali sila sa ubang lugar, sa ubang dapit, gumikan kay sa ilang barangay o sa ilang lungsod. Ang mga tao mutamihid kanila, gumikan kay dili katuo ang mga tao nga adunay gahom ang Dios sa pagbag-o sa usa ka tawo bisan pag-unsa siya kadautan kaniadto. Now more specifically, gi-apply kini ni Kristo sa iyang kaugalingon. Usa sa peligro kaayo sa mga bata nga nagtubo sa simbahan, mga young people nga nagtubo sa simbahan, anad na kayo sa pagsimba kada Domingo, muraog naanad na, murag naandan na nga buluhaton. Mechanical na lang, wala na sa ilang kasing-kasing. Delikado kayo mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Delikado kayo. Murag naandan lang. Mo nga ang mga pastor naningkamot gyud kaayo sa pagpanghimangno sa ilang mga anak, gumikan kay naandan na nga nagatubo kining mga bataa sulod sa simbahan, nahimong mga buluyagon, nahimong mga salawayon. Kinahanglan gayong i-monitor, kinahanglang pahimangnuan, gumikan kay peligro kaayo nga kita mahimong familiar sa simbahan, familiar sa buluhaton sa Ginoo, pero ang atong kasing-kasing nagpabiling gahi ug wala na bag-o sa atong Ginoo. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang unholy familiarity sa mga kababayan ni Kristo mahitungod kaniya. Kining gitawag og unholy familiarity, anad na sila kang Kristo, na ilhan nila si Kristo, munang mo nga mitamihid sila kang Kristo. Ikaduha, ang guilt sa mga katawhan sa kining gitawag og unholy familiarity. Wala lang jud ko kay balog unsaon kini sa hubad sa Bisaya. O ikatulo, the antidote for unholy familiarity. Unsa ang tambal sa kining gitawag og unholy familiarity? Magampo una kita. Salamat o Dios sa kagawasan nga imong gihatag kanamo ning takna sa kahaponon sa pagpamalandong sa imong pulong. Hinaot nga imong tabangan ang imong ulipon sa pagpasabot niini ning takna sa kahaponon o gamita kini alang sa conversion sa mga wala pa kang Kristo. This we pray in Jesus' name. Amen. Jesus and his surroundings, unholy familiarity with him. Bisag asa si Kristo miadto, niya pa siya niining kalibutana, si Kristo Dios, but in spite of his displays of power,
Ang mga tawo nga nakaila kaniya, misalikway gihapon kaniya ang mga tawo nga nakaila kaniya. They dismissed his authority. Ang mga kababayan ni Jesus Christ, ilang gidismiss ang authority ni Jesus. Ang giingon sa atong teksto, ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo og banay. Now, dili lang ang mga kababayan ni Jesus Christ ang misalikway kaniya. Bisan pa ang mga suod kaayo kang Kristo, misalikway kaniya. Mark chapter 3 verse 21, ang giingon dire, sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay nabalitaan Manila nga nabuang siya. So bisan pa ang mga kabanay ni Jesus Christ, wala gayud mutuo kang Kristo. Ang ilang konklusyon sa gibuhat ni Kristo nga pagpangwali o pagpangayo sa mga nagmasakiton, nabuang kuno si Kristo. Grabe no? O bisan pa ang mga half-brothers o half-sisters ni Jesus, mga anak ni Jose o ni Maria, wala mituo kang Kristo. John chapter 7 verse 5, ang giingon diri, kay bisan gani ang iyang mga igsuon, wala mutuo kaniya. Now si Judas Iscariote, familiar na kaayo sa atong Ginoong Hesukristo, ug nagtuo siya nga makaduol siya kang Kristo pinaagi sa usa ka halok. Bisan si Pedro, familiar na kaayo siya, anad na kaayo siya sa atong Ginoong Hesukristo, ug iyang gibadlong si Kristo. Grabe no? Delikado kaayo kung familiar na kaayo kita, unya nakalimot kita nga ang Dios balaan. Familiar na kaayo si Pedro kang Jesus, iyang gibadlong si Jesus. Ang giingon dire sa Matthew chapter 16 verse 22 to 23, tungod niini gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan, dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. So you see, gibadlong ni Pedro si Jesus, familiar na kaayo siya kang Jesus, nagtuo siya nga pwede niyang ma-approach si Jesus nga basta-basta ug gibadlong siya sa atong Ginoong Hesukristo. Pero human sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, kadtong familiarity sa mga disciples of Jesus kang Kristo, nawala, napapas. Si Tomas, pamilyar kayo sa atong Ginoo, pero human mabanhaw si Kristo gikan sa mga patay, gisimba ni Tomas si Kristo. Ang giingon ni Tomas sa John 20:28, Ginoo ko ug Dios ko. Mihapa na si Tomas. Si John, the beloved, mga kaigsuunan, before the resurrection of Christ, wala pa kaayo siya mipakita og pagtahod og pagluhod sa atong Ginoo, pero nausab ang iyang pagtan-aw kang Kristo human sa pagkabanhaw. Revelation chapter 1 verse 13, ang giingon diri, sa taliwala niini nagtindog ang tawo nga nagsulob og biste nga sangko sa iyang tiil og gibaksan ang iyang dughan og bakos nga bulawan. Ug sa verse 17, sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya gitapion niya kanako ang tuon niyang kamot ug miingon siya, ayaw kahadlok, ako ang sinugdan ug ang katapusan. So you see, human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, kining gitawag og unholy familiarity, nawagtang sa kasing-kasing sa iyang mga tinunan, gumikan kay nasabta na gayud nila nga si Kristo Dios ug hari, mga kaigsuunan. Now, ikaduhang punto, abi nato og ang mga kababayan lang ni Kristo mao ang guilty sa kining gitawag og unholy familiarity. Murag anad na sila ni Kristo, munang ila na lang gibasta-basta si Kristo. Ang mga katawhan karon, ikaw ug ako igsuon, guilty kita sa kining gitawag og unholy familiarity. Mao kini ang problema sa mga katawhan sa matag adlaw. Atong giginhawa ang hangin sa Ginoo, anad kita, nakalimot kita nga ang hangin nga atong giginhawa gikan sa Dios. Ang pagkaon nga atong gikaon sa matag adlaw, kaayo kini sa Ginoo nga atong natilawan sa matag adlaw. Familiar na kaayo kita no, mo nga dili na kita makapasalamat sa atong buhi nga Dios. Common kaayo kini sa mga katawhan, nakalimot sila nga ang matag kusog nga anaa kanila, ang ginhawa,
ang ilang igtalanaw sa ilang mga mata, ang pagkaon nga ilang gi-enjoy sa matag adlaw gikan sa Ginoo. Nakalimot sila sa pag-recognize gumikan kay naanad na sila. Mao kini ang gitawag og unholy familiarity. Ug usa ka na kabasihan sa paghukom sa Dios sa adlaw sa paghukom, mga kaigsuonan. Romans chapter 1 verse 21 ang giingon diri, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangitngita ng ilang mga salabutan. So you see, kining pagkadili mapinasalamaton, usa kini ka basihan sa paghukom sa adlaw sa paghukom. Now, problema kaayo kining gitawag og unholy familiarity sa mga tawo nga suod kaayo sa Ginoo or duol sa pulong sa Ginoo. Nahisgutan na nako kanina ang mga anak sa pastor. Sa mga kaigsuonang pastor, bantayan nato ang atong mga anak. Base ga-assume mo nga Kristohano na, gumikan kay nagtubo sa simbahan ug anad na kaayo sa simbahan. Mga Kristohanon, ang inyong mga anak nagtubo sa Sunday school, anad na kaayo sa simbahan, wa ninyo mamonitor, abi ninyo og Kristohano na. Wala ninyo mamonitor ang kahimtang sa ilang kalag, magbantay. Gumikan kay sa akong pagkasayod, usa sa pinakabadlungon sa katilingban, makasubo kaayo mga anak sa mga pastor ug mga anak sa mga miyembro sa iglesia. Nahitabo kini sa mga anak nga pari ni Eli. Mga anak ni Eli, yung katong pari, anad na kaayo sa buluhaton sa templo, bisan pa si Nadab ug Abiho, anad na kaayo, ilan na lang gibasta-basta, gipatay sila sa Ginoo. Peligro kaayo, mga kaigsuonan. Usa basin og gatuo mo nga anak og pastor buutan, oy, i-monitor ka na, mga kaigsuonan. Nanginahanglan ka na og kaluwasan, iampo, iyangungo kanunay sa Dios nga luwason sa Ginoo ang ilang kalag. Mo kadtong ikaduhang punto, karon sa ikatulong punto, unsaon man nga matambalan kining unholy familiarity, kining anad nata sa Ginoo, murag ato na lang gibasta-basta ang iyang presensya. Mga kaigsuonan, kinahanglang pamalandungan nato kanunay ang pagkabalaan ug pagkahari sa Dios. Inigduol nato sa Ginoo. Hinaot nga atong pamalandungan nga ang Dios balaan. Dios siya hari. Dili ta basta-basta muduol kaniya nga walay pagtahod sa atong kasing-kasing. Mo kini nabati ni Isaias ni adtong nakita niya ang kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Wala na siya ilaing mahimo kundi mihapa sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Bisan pa ang mga anghel, mga kaigsuonan, wala sila'y salaha pero adlaw-adlaw, matag gabi, naga-bow down sila sa atong buhi nga Dios. Umo kini atong tinguhaon sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang giingon sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 7, kamong mga ulipon, pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon og tahura sila, buhata kini sa kinasing-kasing gayud samara nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Himoa kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundi buhata ang kabubuton sa Dios. Sa kinasing-kasing gayud ingon nga mga ulipon ni Kristo. Busa tumana nga malipayon ang inyong buhat, sama nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran og dili ang mga tawo lamang. So hinaot nga sa tanang butang nga atong pagabuhaton, ato kining buhaton alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios ug hari. Ang giingon sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, busa kun mukaon kamo, umuinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Sa atong pagduol sa Dios sa pagsimba, mga kaigsuonan, hinaot nga atong kasing-kasing aduna gayoy pagtahod, pagrespetar, pagtamod sa hari nga Dios nga atong giduulan. Basin og familiar na kayo kita, kada Domingo murag basta-bastahon na lang nato ang panimbahon, gumikan kay naanad na kita, nakalimot kita nga ang atong giduulan, hari Dios. Kakinahanglan atong dayigon og atong simbahon, magmuhapa kita sa atong kasing-kasing sa iya nga tubangan. Kinahanglan nga maghinulsol kita sa atong mga sala. Kinahanglan nga i-examine nato ang atong kasing-kasing, mga kaigsuonan, kay walay matago
atubangan sa Dios. Kasimba-simba ta, unya doon na tayo kabikil, gadumot kita sa atong isig katawo, unya doon na tayo kasing-kasing, nga buduol sa Ginoo sa panimbahon, nga wag yun tayo kahadlok, nabasa sa Ginoo ang imong kasing-kasing higala. Matthew chapter 5 verse 23 hangtod sa 24, ang giingon diri, busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad at tubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katawo ug pakiguli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kinahanglang tudluan nato ang atong mga anak nga ang presensya sa Dios kinahanglang tahuron gayud. Nabay magsimba nga samtang nagsimba og nagampo, nag-abli og cellphone, nag-text, nag-Facebook, nag-messenger, wala ka na'y pagtahod sa Dios. Ang mga taong walay pagtahod sa Dios, bisag nag-ampo na ang pastor, nag-ampo na ang mga kaigsuunan, nagtabi ra gihapon, walay pagtahod sa Ginoo. Familiar na kaayo sa nga tanan. Kinahanglan tudluan ang mga anak nga ang presensya sa Ginoo espesyal, o kinahanglan gayod nga simbahon ang Dios, tamuron ang Dios. Now, dili kini mahitabo kining kahadlok og pagtahod sa Dios kung ang atong kasing-kasing wala na bago. Kaysa tinuod lang, ang tawo wala gayoy gana nga muduol sa Ginoo sa pagsimba. Nagdumot siya sa Ginoo sa tinuod lang. He could spend hours, many hours doing something else. Pero pagsimba sa Ginoo, kapuyon kayo siya, laayon siya, dukaon siya mga kaigsuunan, kayang kasing-kasing wala gayod mabago. Pero kung artista pa ka na ang naa or salida, mata kaayo sa nga tanan. Nakita na sa Ginoo higala. Kung nag-describe ka na sa imong kasing-kasing, know for sure ang giingon sa 1 Corinthians 16:22, ang wala nahigugma sa Ginoo tungluhon siya. Nasayod ang Dios kung ang imong kasing-kasing aduna bay pagpitik para sa Ginoo. Kung wala kitay matago at tubangan sa Dios. Ang tawo nga wala mabag-o sa Ginoo, nagdumot sa Dios. Dili siya gusto nga hisgutan ang Dios. Nawad-an og gana kung ang Dios ang hisgutan. Pasudlon sa Ginoo sa langit ang tawo nga ingon ana higala. Dili gayod. Pero ang good news is that mianhi si Kristo dili lang aron papason ang atong mga sala gumikan sa iyang pinaagi sa iyang hamili nga dugo, kundili mianhi usab si Kristo aron ang iyang mga katawhan bag-uhon ang ilang kasing-kasing. Kung mudangup ikaw kang Kristo higala, dili lang ang imong sala ang pasayloon sa Dios, ang imong kasing-kasing pagabag-uhon usab sa Dios. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Ginoo, mga kaigsuunan. Busa dangup kang Kristo karon, paghinulsol sa imong mga sala ug tuuhi siya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ang iyang dugo igo na aron sa paghinlo kanimo, ug ang iyang pagkamatarong igo na aron isulob kanimo aron mahimo ikaw madawat at tubangan sa Dios. Nabuhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin ang tanan, magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Hinaot nga midulot kadto sa kasing-kasing ug hunahuna sa imong mga katawhan. Hinaot o Dios nga ang mutan-aw niini nga broadcast or maminaw niini nga broadcast matando gayod sa ilang kasing-kasing ug nasayod kami nga ang balaang espiritu lamang ang adunay gahom sa pagbuhat niini. Sa imo kami nagasalig o Dios. Mao kini among gipangayo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa kasundaluhan ni Jesus, may bandilang gihatag. Ipakayab ta sa itaas kini, samtang mag-aawit ta. Magpadayon kita, kang Kristo na ang pagdaog. Magahagot ta, mag-awit sa iya nga bandila.
Bisan daghan ang mga kaaway ta, bandila ipataas. Ukitang sundalo niya ni Jesus, sa kaisog mo asdan. Magpadayon kita kang Kristo ng pagdaog. Magahagot mag-awit sa iyang bandila. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.